Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Ano na konsensya mo ko? Bugawas na ko din sa kwarto. Kuni asya din magtrabaho but ipasabot. Nga ni arasab siya din magpuyok. Kay matud pa sa akong barkada ganina. Nga in-house din sa maong kasa ang ilang mga babae. Kun mao. Pangitaon ti ka, Danila. Iuban ko siya mo pagpauli. Una lagi. Ayaw na pagsigig balik sa kung una. Una! Pangitaon na ti ka. Iuban ti ka. Isibat ti ka din Kung kinalang tagsa-tagsa una ko sa pag-abli ang matag kwarto ni maong kasa, buhaton ko ka na. Makita talang ka, Danila. Uy, Bart! Sa mga Bart, mga pili magagalit. Saan naman na ka? Hindi na ka. Uy, usong tok-tok, Bart. Ay, nani, nagubutan na sa mani eh. Wasay uso ang lak? Kay, dili uso din niya, musura og diretso sa kwarto. Ang wala di. Tiwaso na mo, paabot lang dito sa kinan. Sige na. Bahala ka. Ay, Shit. Dili ito mahimo nga upataka lang ko pagpangabli sa mga kwarto din Pero unsaon man ako sa pagpangita si Danila. Unsaon man. Husto. Bubalik ko sa club. Akong suyan sa pagpangita ang iyang ina-ina. Huwag ko siya makita din sa club. Pero gano'n sa mga pangitaon pa man ako siya. Ganun dili mo ko mahina. Huwag ko sa niya. Siya ang mihagan sa iyang kaugalingon ako. O dili ko angay magkonsensya. Wala na ako sa sakinan. Ito na ako magpaabot sa akong mga barkada suod sa sakinan. San, Dad, mahimo tabag kang ikasulti. may exam ko ron, Dad. Dili may mong malate ko. Nasayod ko nga unya pa ang imong klase. Naglikay ka lang nako. I could see it, son. You are disgusted in me. What do you expect, Daddy? Bawa ka na hinungdan nga gitago ko kini. Ug dugay ng panahon nga gipugnan ko nga kung kaugalingon. Nga makiguban sa kababay. Tungod ning maong sakit. Mahimo kayong pugnan ang imong kagalingon, Dad. Kung imong gustuhon. How? Tell me how. Kay pila ka tuig ko na kining giantos. O man mawa ang imong inahan. Wa na ko makiglambigit pa og laing babae. Sa kahadlok na makapasakit na usab ako. Apan kagabi, wa ko na mapugni nga kung kaugalingon. Saan lalaki ko? Tao og may paginahanglan. Pero dili sa ingon niini nga paagi, Daddy. Kinahanglan pugnan nimo ang imong kaugalingon. I can't. Yes, you can. Be my doctor. Estudyante pa lang ko, Daddy. I will wait ka mamahimo kang usa ka hingpit nga doktor. No. Kinahanglan mo pakita ka lain, doktor. Aron unsa? Masayod ang uban di akong kahimtang. No. It's a family secret, James. Dili lang ako ang nag-antos na ini. Kung dili lakip na ang akong amahan. Si Lolo? Yes. Your lolo. My God. I saw Lolo did it to a girl. Dili lang makausa. Kung dili makadagan.
Og sikrito ko siyang tan-aon matagigayon. Gabuhaton niya kini. Nga may babae siyang pasakitan. Sa tili pa niya gamiton. Oh, primero, nakuryoso lang ko. Apan sa pagdagan sa panahon, na-enjoy na nako ang pagtanaw ni ini. Mas malingaw na ko nga pasakitan niya ang mga babae. Dad, you're sick. I know. Ug ikaw lang ang buot kong modoktor ka nako. Ikaw lang, James. Daddy, you need a psychologist. You could still treat me sa umaabot nga panahon. So be a good doctor. Oh, no. Not just good, but be the best doctor, son. Okay? Dad. James. Okay, Dad. Good. Wala, sige. Magkalakaw ka na. Ang babae. Gipahatod na ako sa driver. Ay, kabalaka. Gibayran ko dili lang ang iyang serbisyo. Lakip ang iyang pagpakahilom. And I made it sure nga magpakahilom yun siya. Bart, magbantay! Shit! Saan mo ka, Bart? Maghigog ka? Ay, palangin ay! Bart, nung saan mo sa gay? Ako ba, ganyan akong kita ng mga lutaw ka. Ako lang di, abi. Kimurag, huwag ka sa mga galingon da. Sige na. Sorry kay mga part. So ka may nakasul ba gini mo, ha? So ba ka na? Kato ba babae ngayon mo gikakita dito sa kasa? Ha? Kato itong giato ganina? Kitsa mo gitong bayan na part, ha? Kitsa siya, Oliver? Huwag ay kong ina nga, huwag ka makailan niya. Kinakita na mo nga, apitado kay ka. Apitado ka sa usa lang kapukpok. Dili siya pukpok. Then, si tawag na mo sa babae nga may trabaho sa usa ka kasa, ha? Don't tell me nga, usa ka kamahiti, Oliver. Nga nadutlan sa usa ka prostitute. No. Sa gikaingon ko na. Wa ko makaila itong bayana. Sas, wa makaila. Ako pa may mo ilaron pa to eh. Ay, sige na, Bi. Bayilo na ta. Ako na mo drive diya kay... Wa pa ko'y plano mapakamatay part. Gwapo ra kay ko, aron patyo og sayo. Ay, kalapat sa akong o kasakit sa akong lawas. Ba? Oh. May lalaki sa akong tupad. Oh. Gusto. Nahinumdum na ko. Apan wa ko'y igong pasog kagabi. Dagon gid sa kakapoy yung kalabat sa kong akong gibati. O bisan pa man kung wa ko mahupog. Wa na sad ko'y mahimo kawasa. Pagpaundayon na lang. You awake. Good morning, Angel. Hey, can I have good morning kiss? Milapas ka na sa oras, sir. Makahimo ka na sa pagbiya. Fiesta. I like that. Misamot ng akong gana ni mo. Can I have your name? Next time, maybe, sir. Oh, okay. Murag na ako'y laing rason nga mo balik-balik ning dapita. I'm looking forward nga makauban ka pag-usab, Angel. I have to go. But can I at least have a kiss? No.
Okay. Balikon ta ka. Og di lang unya ang imong pangan ang akong kuhaon. Lakip na ang imong oras og lawas. One night is not enough with you. Gusto kong makauban ka sud sa usa ka semana. Nga magtagbaw na kunin mo ni anang ni Kayuna. And when that happens, ilisa na sabti ka, mas bag-o pa nimo. Ingon ka ni anak ka sayon mag-ilis og babay? No, dili lang ako. Daghan mi. Daghan ming mga adunahan nga gusto lang og hamubo nga kalipay uban sa usa ka babae. See you next time. Kun mao, daghan usab ang mga kaluluoy nga mga asawa. Kay may bana sila nga sama ninyo. Oh, niya. Daghan nga sudan. Kaunog payo. Pero daghan na ra ang sudan, ha? Less sa kanuon kay manambok unya ka. Lisod na. Waday ganahan ni mga customer kung manambok ka. Ayaw ka bala ka, tita. Dili na mahitabo. Sama ni mo, nag-apas usab ko og customer. Oy, ka very good na gyud nimo. Oy. Tita, Unsa man? mahimo pong masayod kon hangtod kanus ako maimpas nimo. Unsa? Gusto na kong mahibaw kon pila ang gikinahanglan akong bayaran. Kay kun kini lang ang paagi nga makabayad ko nimo. Bisan mamatay na unya ko, dili paghihapon ko maimpas nimo kay pipila lang kalibo ang mamahimo kong bayad dinhi. Dili ba? Bright kagyud bisan unsaon, Daniela. Pero dili lang kwarta ang kinahanglan nimong bayran diri nako. Kun dili, laki pa nga akong garbo nga imong giyatakan. Og mas mahal ang singil ko ni ana. Tuyo mong giyatakan ang akong garbo. Busa mag-antos ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!